Taning ka anak terus laki. Hindi ta kasugod ang dagko na. Gustuanan pag yun. Asa gurong usawa ang pagkita. Usan si katog. Bataan. Bawo dis balay kay maglihok. Pa! Unsa ka ra pa? Wanga ka, kita jika nagbuga ko kahoy diri mangutana pag nag-unsa ko, kadiin mo sa digikan. Di ba ko pay? Unsa man mong gipakaon ako pa nga mao mang imburnan? Buanga ka, naimpatso na sad ka. Tingkang dakuad ka Naimpatso man ang ko. buanga ka buntag bagi sayo pag kay pamahaw. Libang na ka. Bagaan kas kaon buanga ka. Ah, impatso mo nga gamay na ko kaon. Kita pa kang nanambok kung sige ba ko kaon? Buanga ka. Gamay kaon si mong naong. Puti kang tapulana. Ugihan ako pa. Naunsa mo tawag ka nga. Gihan si mong naong. Kadiin man gid kagikan. Alibang ko sa ibabaw. Yatay, bantog rin ni mahong tae diri buanga ka. Kaming manimawng tais baboy. Alibang god. Ano abot ng diri baho dool kay kanalibang may iri ni mong buanga ka kay manabon pa ini magkalibang buanga ka. Ah, amot lang mo pa nga. Basta nalibang ko sa babaw gikan nari ko dari sure. Diri sabi. Asa man? Diri. Naku isugo nimo. Sir. Buang ka asam sa ka. Mo tapad ka atong kuya nimo nga. Kuwag us ka kiyot. Diri. Ayun. Di sa kring. Hos di tubig, wati tubig. Ano si kuya nga kuha mo sa kakiyod? May nabuang ang imong inahan. Nga butan sad. Wa pagay kuwang pag us ka kiyot ni hawa nang buang ni dalig ilis. Mo nang resulta kuya nimo nga. Sa taon. Ana na siya nga aras ko Buyag. dari pa eh. Sige na. Ay sunsun ng kuya nimo nga dugtag-dugay kay mata. Pugihan ko piko. Gaya gihan nga bataa mo nga dagko lang kaon niyo da. Kahapin mga bataan ni ka ayaw lang dagko kaon na malay. A few moments later. Hindi ko magduga dahil ay. Itang kita hindi ko tao na. Sus, 9 na lang wakti pamahaw ni. Buas. Kaluto ka ba? Tuma ko eh. Atay kang Upam lagi ka magluto lagi gutom lagi ko. maayo. Kay ikaw pa'y bagong mata ako pa'y imuhang pangayong kaon. Ang ginsa nga. Ikaw may nagbatag sa'yo, di ikaw maglungaw. Huwag mo'y taho, gamahan yung taho noy. Kita ninyo. Pagluto na rin lagi no. Naglungag ko dire niya, pangumpay dito be. Ngumpay Pangumpay dito. Ngumpay. Pangumpay dito kay kanding way kaon. Las 9 na. Pahalag ikaw way kaon. Ako, sanggo. Ikaw. Pangumpay dito ka. Parang ni sumunto pa, kana lang sundang eh. Kaita ning bata. Kana mo'y gamita. Kani may buga diha. Unsaon na nimo ni nga? Oh, amulan kayo oh. Oh. Dagko kay gibang. Ikaw. Kapoy sa mo eh, pag utang mata pa. Kuha sa ko kape eh. Hindi ning bata. Pagapa yung tao na kamayran. Amaulalan man ti ka noon. Ato na Lakaw ko. na. Guit Ay yung ko kanding. puta. Yati ni mga bata ah. Buntag pagi sayo nangayo nagkaon. Ahap ng batagi pang bitok mo siguro ng taan taon ay. Nasa Jupil, gisugog. Pataod sos, wa na pud mabalik. Asa na ron? Pag inaabot ni algas tubig diri gyud. Asa na ron Jupil ning giag pasaksak na kusos. Jupil! Oh! Isaksak na rin mo? Abuang man siguro ka. Dali dire be. Dali dire. Dali dire. Ay ko wala na. Ikon saan ka niya? Ito.
Pistol. Giingnan ti ka isaksak ang hose. Kay aron natay tubig dire kay mag init og tubig. Isti ning bataan na simon murag simon sa agta, si panustos. Pagdali dia. Nayate. Pag-iagas yun, asa naman yung bata, intawang gisugo, intawang nagoy. Nahaling na mo, pang uka, lungag. Isko, yung bata, oy. Tayo. A few moments later. Run. Ah! Yati! Way kumpay, oy! Ano butong mo na mong gida? Gigukod ko sa katong tagiyas butong ito, ay! Wa ko ka pangumpay man! Ay, suko, binuangi bata. Kagano nagdadaka ng butong? Boto man kayo! Balik ito pangumpay, be. Balik, ito gigukod pangumpay. ko. Anong gidalaan ko ng butong? Gigukod ko! Kano na kandeng? Ay, kay pangumpay ito! Gigukod ko, eh! Wala ka niya! Di ko, eh! Ikaw na ito dito ka! Paanak, pagkuwang-kuwang yung tao mo, eh. Ikaw na pangumpay dito! Anong gidalaan ko ng butong? Nanguhali, guto man niya, wa, gukod ko! Ikaw na ito dito ka, wa ko lang, ako lang kuha na ba? Kuya ning bata, oy. Okay, ako magkay mong sugog. Pangumpay dito, ako magkay padtuon magbalik. Nay noodles di ay siguli nagitlog niya. Paglungag og duha ka baso, bantay ni guli nagwa pay kaon. Buanga ka. Ipilon di kang kamot mong buanga ka. Oh no. Kuya, si Papa, oy, ako naman una ni noon. Yan eh. Ito ka gutom-gutom, ako'y palutuon. Uy, biyan eh, ako mo na yung pulang ago noon. Igo, galing doon ka baso. Mayroon man kayo ni. Ako ni Papa eh. Sabi ko, uwang din yung tiwas ron. Noodles pa sa bulag itlog. Yan eh. Ano? Sa bulan, ano? Itlog. Oh no! Lami baka ni. Klaro na mahal na. A few moments later. Tong eh. Oh, sa may takuban mo siya. Panay itlog na sa gulang noodles singon Papa. Di mo na makaw? Kaon siya na, sila gingon pasagol na. Uy, ay, gutom na rin sa bagay ko. Yaba ka niya. Kang Papa na. Kang kaputong. Uy, kapag ikaw tao, kanong gumubutong. Yaw, ba't yung sige kagnaw? Ala, aray. Gamay ka rin mong kumpay pa. Mana ay. Sa mga gisugon mo. Man na. Mayo butang taos kung anak itaw no eh. Karo ingon. Amaron, kay gutom lagi ko. Aray, noodles nga, giparisan ng kuhan. Itlog niya, kanon. Ako nang patong mong ipalungag. Arang. Giunsa man mo ni. Wa man mo niluto ah. Ingon daw dahil nanaon. Ang mugo, ang taon no giunsa man ni mo. noodles, ingon ka, ang noodles, sa gulan itlog. Lami, ana, ikaw ang gao na.
Mama gitawon mo ni kaingon ani na koy paita. Lamian ka ana. Sus di kitawon kamay ngon ani. Tarong baga ana ga. Gipaluto ti kag noodle si gulang itlog. Yan anong mo nang gisagol wa man Wa ang man luto. kay ingon duwa, ingon man ka ang nudol sa gulang itlog. Ang kanon lang be kay gutom na kay gubalag ko koy sudan. Luto na. Gilungag naman to nako. Luto na ni. Ulam. Ay. Luto na pa. Ang laning bata in taon. Oy. Ano man? Itakan mo ni nang duha ka baso wa man ay bugas. Ingon man ka itak ang dot baso. Ikaw ni ka baso na rin luto dai. Taon ni mo ay buti kung paita in taon. Ay, ikaw ingon. Sigara ka. Buwang ikaw. Awa, bahala ka dyan. Ka ang nudol sa gulang itlog. Lami ana, ikaw ang gaon na. What's up mga kabuang? Shout out asad meron. Shout out ko ni Bernie Bern diha sa Daman, Saudi Arabia. Shout out sad ko na sa Corakol TV, palihog support Corakol TV. Shout out sad ko Karkaris Vines, palihog support silang channel. Shout out sad Michelle Tambagan, SRC Balod. Shout out sad Botirik Aryo, member sa TM San Fernando Canotin, palihog support sa ilang channel. Shout out sad ni Mr. Sos Riomer Sarol. Shout out sad ni Cecilio Salaritan Jr. Nga na magtuti sa Go 5 Tracking sa may sangat. Shout out sad ni Sismar Clark. Og shout out sa mga igagaw sa Talisay, silang Silmay Inok, Angelio Binario. Shout out ni Adonis Obinario Jr. Sa may Dumlog Talisay. Ano mga kabuang og Shout out day ni. shout out ko ni Kondre kanina. Madam Cleope Pacquiao. Madam, salamat sa pag-sponsor. Apil to oy. Buwang. Nana may stand, duha na. Salamat kayo. Oo. Buwang wala may apil. Apil to tong. Og shout out ni Aisa Tapini Tatoy. Sana all. Palihog og support sa channel. Mao sa nga sa channel Aisa Tapini Tatoy, palihog og support. No, shout out ko ni Madam Cleope day. Thank you kay sa stand ma'am. Madam. Og sunod kay dam padalig karim na Malboro kay no. Nagbanti nila kog lumboy. Bagagnaw. Lain. Kanan. Shout out gusto kong ex, bye.